Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 6. Ang pagkadautan sa katawhan. Niadtong panahon daghan na ang mga tao sa kalibutan ug maanyag ang ilang mga anak nga babayi. Nakita kini sa pipila ka langit ng mga binuhat ug gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya ang Ginoo miingon, dili ko tubutan ang tao nga mabuhi hangtod sa kagturan kay tao lamang siya. Sukad karon kutob ra gayud sa 120 ka tuig ang ilang kinabuhi. Niadtong mga adlaw ug bisan pagani sa misunod nga panahon, ihay mga higanti sa kalibutan. Sila mga anak sa babayi nga sama nato ug sa mga langitnong binuhat. Sila maong mga bayani ug mga bantugang tao sa karaang panahon. Unya nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan ug kanunay lamang ngil-ad ang ilang giunahuna. Nagbason siya nga gibuhat niya ang mga tao diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikaymut-an sa Ginoo si Noe. Naghimo si Noe og arka. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikaymut-an sa Dios niadtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham, ug si Japet. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan napuno sa ilang pagkadautan. Gitan-aw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngil-ad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tao. Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao. Uuhon ko sila sa hingpit kay ilang mang gipadagsang sa kalibutan ang ilang nautang mga buhat. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga gaper. Wati kini mga lawak ug buliti ug asfalto ang sulod ug ang gawas niini. Ang gitaskon niini 133 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugod. Watig atop ang arka ug palabwa kini og 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bungbong niini. Ibu ang arka nga tulo ka andana ug watig pultahan sa kilid niini. Paludupan ko ang kalibutan aron pagtuo sa tanang binuhat. Ang tanan nga anaa sa ibabaw sa yuta mga matay. Apan magbuhat akong kasabutan tali kanimo ug kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Ug dalaglaki ug bay sa tanang matang sa mga mananap ug sa matang-matang sa mga langgam aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon ug pipigi kini aron inyong makaon ug makaon usab sa mga mananap. Gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya.